karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Just remember. Salamat sa kasayuran, Romero. Lain ba ito ba? Kumusta naman si Ate Alice? May problema siya. Problema? Pero, di tayo paragod. Nganong naa naman ni mo si Ate Alice? Naanak ko si Ate Alice. Tungod kay... Tungkol kay unsa ha, Carlin? Tungod kay ako silang nasundan. Unsa? Si Justin o si Mara ang midakang Ate Alice nga wa na'y panimukot. Oh, kung mauna, niya ka nagyudiya sa atong dapit. Oh, Romero. Carlin, haay magkakaroon ha? Ayaw na lang pangutana. Hunahunaan na lang nga wa ko ining napita. Oh, Carlin. Romero, may ihang ko nimo. Oh, sige, unsa man na? Panit ikanunay ang mga lihok nilang Justin ug Mara. Oo. Palitan ako sila. Salamat, Romero. Bye. Kuwang pa ka nang nahitabo ninyo, Justin, Mara. Kuwang pa ka na. Justin, salamat nga gibukanan nimo ang imong mga mata. Nakabati ka ba na ako? Justin, karon nga wa na si Mommy. Mabuhat na nato ang tanantang gustong buhaton sa tong kinabuhi. Wa na mo badlong pa nako. Tuod, wa na ko mahibaw kung hain karon si Alice. Kita lang ang duhang misangko din sa ospital. Nakasabot ka ba sa kong gisulti? Wa na si Alice. Namising siya. Hello, ma'am. Gusto kang mukhaon? Nahibaw ko nga pait ang imong gibati karon tungod sa imong kahimtang, ma'am. Dili na ko makalakaw. Aw, kuan, daghan naman sa mga paagi karon aron makalakaw ka, ma'am, na may mga artificial nga mga tiil. Ma'am, Nganong nabuhi pa man ko. Oh. Namatay na lang unta ko. Wa na'y kapuslanan nga mabuhi pa ko nga wa naman ko'y tiil. daghan mang mga tao karon nga wa nay mga tiil, ma'am, pero malipayon gyapon. Kisayngan ni mo, day. Kathy, ma'am. Kathy. Og ako ang imong private nurse, ma'am. Ako ang gitawgan sa usa sa imong mga doktor, ma'am. Mao nga ni ako. Ako'y mo atiman nimo. Salamat. Way sa pa yan. Ang akong cellphone. Olo, wa man kay cellphone nga niabot din sa ospital, ma'am. Wa man kay bisan bag na lang. Noy, Timoy. Miss Mara, ugma na ang lubong sa imong mami, day. Maayo. Ang akong sakinan. Napaguyod na ba ni mo, Stalier? Tuan na, miss, pero bugba man kayo ni. Noy, Timoy. Kami ra ba yung duha sa Justin ang na-recover sa among nadisgrasyahan? Miss, nga naman di ay, doon na mo kauban. Wa. Sige, bye. May Miss Mara. Nganong kami ra maging duha si Justin ang nada sa hospital? Kahibulungan nita.
Hain man ka di si Alice. Ang akong mga kauban sa pagkadisgrasya. Niabas sila ni ining ospitala. Huwag ko may baw, ma'am. May kauban ko. Ang akong bana og Kinsa, ma'am? ang iyang kabit. Oh, tuod, ma'am. Nga no din nga diskrasya man mo. Tungod kay Kay unsa, ma'am Alice? tungod kay gusto na kong mamatay. Unsa? Gusto kang mamatay? Oo. Kay sakit kayo ang akong nadiskubrihan. Sakit kayo kung madiskubrihan mo nga giluiban ka na sa imong bana. Mahal ko kaayo si Justin. Nga sakit ngin kaayo. Sa diyang nahibawan ako nga doon na siya'y kabit. Ug mabdos pa kini. Aw, angay lagi patagmon ang mga ingon anang kasihas tao, ma'am. Unya, ma'am, nga nung nadisgrasya man mo. Pero may gipanumpaan kita, Justin. Hangtod sa kamatayon. Ikaw ang angay mamatay! Bangis mo ka mong Mara, ay nagbugno si Alice niya. Pakyong ko ni Bayrana! Mara, ayaw lagi. Mara, Mara, unsa ba? Ay, Mara! Ma'am Alice, ma'am. Ayaw lang una kinumdumi ang nangagi, ma'am. Ma'am Alice, ayaw lang una kinumdumi ang nangagi, ma'am. Pabasko lang una. Total ka ng taong mga dautan. Magbayad maginas ilang pagkadautan. Muhila ka na sila og dugo, ma'am. Pero nga nung bangis man sila na ako. Tungod kay mga demonyo na sila, ma'am. Itom o kasing-kasing. Pero ang gapa dili magsabak. Makabawas ra ka anang mga tawhana, ma'am Alice. Makabawas ra ka. Nganong dili ba gihapon kabuting og Justin? Nganong ikaw ra makamutan-aw na ako? Ayoko pa kulbae ba? Ma'am. Niyang mga gamit nga imong gibahato din ni ma'am. Ano yung Timoy? Eh, Tanawa si Justin, oy. Muram na siya dili na makasabot sa kong isulti. Tungod ma'am. Andam na ang lubong ni Madam Carla. Kano sa ang lubong? Ugma sa alas 2 sa hapon, ma'am. Karon nga patay ka na, Mommy. Mabuhat ko na yun ang tanang gusto na akong buhaton. Wa ka na nga magbuot sa akong buhaton sa akong kinabuhi. Og kami na si Justin, ang mupadagan sa negosyo na to. Hello. Kathy, Nagabati ko nga, pwede ka na ko nung mugawas, ma'am Alice. mugawas na ko pero ang akong bayranan. May nanawag din sa ospital. Usa ka... Carlene? Oh. Unya siya ang nipahilo na sa tanang bayranan. Si Carlene. Oh,
Kisa na si Carlin, ma'am. Misulti na ko ni mo, di ba? Nga may igsuon ko nga si Carlin. O parehas siyang tingog ni mo. Mao ba? May diferensya lang gamay. Buotan kay kag tingog samtang siya. Siya nga igsuon ako isugon. Puno sa kasuko. Di na maging mga ingon anak, ma'am. Magkaparihas usahay. Unya, kisa may makatabang nimo, ma'am, aron makagawas ka na. May tawgan lang ko, Kati. Si Romero. Pwede bang manghuam ko sa cellphone imo? Sure. Ate? Ate! Romero, Oh, ay, may bisita ka di ay. siya si Kati. Ang nurse nga nag-atiman ako. Ay, oy. Hello, miss. Ako na si Romero. Ako ang tigatiman ni Ate Alice. Ah. Ay, Romero, gibayra na di ko ni Carlin ang akong bill din sa ospital. Excuse anak ninyo, ha? Sige. Ate, hay man si Carlin. Carlin? Ay, igo ramang nanawag si Carlin din sa ospital. O iyang gibayran ang akong mga bayranan din. Ni si Carlin, ti. Nagkasulti mi sa phone. Siya ang miatiman ni mo. Midani mo din sa ospital kaya nasundan mo niya. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!